Ha? Lami pa kayo among view aron ka mga kalagan mag sa presko pa nya tataw na mga kalagan maggawas na atong dila ron. First checkpoint mga kalagan. Okay. Sabi tata sa checkpoint. So oras na to checkpoint sa alas 4:40 mga kalagan. Pagsugod sa tungas na to mga kalagan. No. So hinahinay aginod. Kay taas-taas pa ni. Ipaagil lang og lakbay pati labay. Shash! So gitinuyuan ang mga kalagan, no? Mao na may atong panata sa matag tuig. So ato na lang ipadayon, no? So salamat sa pagtambaya mga kalagan, no? Nga kita-kits sa putaon niya mga kalagan. So ano sa ning video mga kalagan, og daghang salamat. Kita na taon niya sa sumpay nga ning video mga kalagan. Og love you all. Ano na ko gida? Ko na rin bajikat na bangan. Kalagan, so naano ta update ang punta na ta dire na pa nagatungas mga kalagan, no? So shout out nila tanan, no? Taras babaw na nasunahan na pay motor. So diskanso gamay mga kalagan kay murag init ang ginawa. Okay. Kay kauban mga kalagan nga gatungas nya murag baog ako gaginod hinay kay nga magbagutbot og huwat ko ninyo. Sus Ginoo ko. Bahala ka diha. So mga kalagan mga anak man kalagan, no. So agwanda lang ta mga kalagan kay mamoy tinuyuan. So padayon oy. Asyas tara. Ana mo pahulay. Sige lang tag pahulay. Magabian tag abutan ni ron kalakiha. Ay. Sige. Agwanta gyapon mga kalagan, no, kay unahan man di atong padayon ni kay mao naman ni ato ang kuan. So taas pa layo. Ito pa adto. Balik ko. Hongak ang camel oy. Oy tanduay das babaw. Sana all na tanduay sabaan tana. So mara na update ato mga kalagan, og tiwas lang yapon ta sa pagbaktas ug padung sa babaw sa dire sa lubok kuan kusdako mga kalagan, no. So amping sa pagaginod o pahaway ginagmay kung gihangak og gikapoy ug padayon lang. Okay. Latsada na pud mga kalagan, tiwas og lakaw kay humana na po magdiskanso. Gauna na sinik dyan, hunat na kaayo kay nakatambutso na. So ang nasa akong likod ang ako asa mo to? Nawa dara. Hinay kay mulakaw lagi. So are sana kay update abot tag kapila na tong pahuway o galis ako. Hinay sa ginod. Update ato mga kalagan, no. So yes, nanaman kami sa babaw o magsugod namin sa Station of the Cross mga kalagan. So asa ta mga kalagan og ginod og padayon ta sa ato ang sugdan mga kalagan og are sa ta. Shout out ko sa magian di ay. Sorry sa pasensya kay saon taman nga ningkiat man. Ay kiat oy. Ari ta sa kuan. Kinaunahan mga kalagan.